Welcome to Lambo, Bisaya. Nanapod ka sa akong channel. So meaning to say, gihits ganahan ka sa akong hitsura. Okay. Anyway, ang atong topic for today's video ay tak. Ang gi-comment ni Mia TV sa last nga video nga karon pa nato nabuhatan og topic, ana siya, unsa daw ang mga sign nga hitsuraan di ay ka. Siguro wa siya kabalo, no? Kung say sign nga hitsuraan ba siya, siguro confused siya or naglibog siya, no? Kung hitsuraan ba siya or dili. So, kini Mia TV is para sa imo. Pero buhaton tani, dili lang para kang Mia TV. Tungod kay gi-assume nako nga si Mia TV is lalaki. Kay ingon siya nga gwapo siya. So karon, isang atong topic is mga senyales nga hitsuraan di ay ka. Mao ni ang atong vlog number 7. Number 1. Mailhan mo nga hitsuraan day ka, no? Wala ka nakabalong hitsuraan day ka sa pamaagi nga daghay mag-complement sa imo. Kana bang pareho sa akong na-experience karon? Daghay mag-complement sa ako. Well, wala tayong mabuhat ana. Okay. Bitaw, sa laktod nga pagka-istorya, no? Dapat ang mailhan nimo nga hitsuraan ka kay daghay mag-complement sa imo. Bisag dili nimo kaila, nay mo ingon sa imo nga, ala cute tay lagi ka, no? Okay. Mao na ingon nila sa imo. Cute tay lagi ka, no? Or mo ingon sila, you're so pretty. Di ba? Kung babae ka, and kung lalaki ka, gwapo man day ka. Di ba? Hala ka gwapo nimo, hala ka limpyado nimo, hala ka, di ba? Ilhanan nga attractive day ka. Ilhanan nga hitsuraan ka, di ba? Syempre, pinakaunang ilhanan nimo mura kag ako hitsuraan, di ba? Mao na ang pinakauna nga ilhanan nga hitsuraan day ka. Daghay mag-complement sa imuha. Number 2. Mabantayan nimo nga naay magsigig tan-aw sa imuha. Di ba? O na siya pinakailhanan gyud. Kay ako mismo sa akong kaugalingon, ma-relate na ako ni. Kay ngano, kana bang nag-cellphone ka. Tapos tingala na lang ka sa imong peripheral vision, feeling gyud nimo na nagtanaw sa imong lahi ra ba nang nagtanaw sa imo no kay makapansin ka, ma-feel gyud nimo ba sa imong heart, charot. Ma-feel gyud nimo nga murag na nagtanaw sa ako, mulingi daw ko bi. Tapos slow mo ka pagkalingi. Paglingi nimo, nagka-eye to eye contact mo. Kay di ba, nasakpan nimo siya nga nagtan-aw sa imuha. O di ba? Pag kita nimo, lahi ra ba na pag makita nimo siya. Kay pagtanaw niya sa imo, moingon siya. Ay, di ba? Relate ko kay na kay kapila ko na experience, guys. No? Dili lang sa panghinambog, na experience ko na gina siya karaghan. Nakarang pagmutan-aw ko kay mohanap pa sila. Ingon ana ang mahitabo kapag ka attractive ka o gitsuraan ka. Naagi ka nang magpasumangil og tan-aw sa imuha o kana bang tan-awon jud ka unya. Pag imo ra bang tan-awon kay magpaana na din. Tapos mobalik dig tan-aw nya mo na pa rin. Unsa man jud? Unsa man gusto ko nimo tan-awon, gusto ka magka eye to eye contact ta or gusto lang ka mapansin ka. O di ba? Ingon ana kasagaran. Pag tan-awon ka, pag human sa tan-aw sa imo mo ana yun. Ilhanan na siya nga hitsuraan ka boy, hitsuraan ka girl, gitanaw ka unya pagbasak pa nimo pag imong tanawon magpabuang-buang dayon. O di ba? Mo na number 2, ilhanan nga hitsuraan day ka. Number 3. Daghay makagusto sa imuha, daghay maka-crush sa imuha, daghay ganahan sa imuha. Pati naman ang imong friends. Daw karabitong imo rang ginapa-feel sa iyang nga friends. Pero lahi nang iyang makuan ka ng mahatagan niyag meaning. O, hitsuraan ka na. Ba? Karabang na may uban, assuming ba lang yun sila.
O, di ba? Or, usahay ba, flirt lang yun pug ka. Ako, wala ko diha. Ako'y labot. Okay. Bisag amigo ra mo, pero matingala ka kay charot. Mutugan siya sa imo nga, crush na beta ka. Kay na-develop na siya sa imo. Kay gali, di niya mapugngan nga ma-develop sa imo, kay hitsuraan ka. Di ba? Ingon ana, ang ikatulo, nga ilhanan, nga naakay hitsura. Ikaupat, nga ilhanan, daghay gusto makikistorya sa imo. Halos pirmi ka gusto istoryahon sa tanan. Kana bitawng istorya ka dinhi, unya na napoy mo kikistorya sa imo. Dili tungod kay tabian ka, kana yung sila yun mismo ni duol sa imo. Kay ang kuan mo nila niya, kada pag yung topic nila is all about you, no? Kanang pag-istoryahon kanila is gusto nila ang topic is about sa imo. Nga naman, curious sila girl, curious sila boy, no? Curious sila about sa imong life. Curious sila on sa imong mga ganahan. Kay ilahagan ikang type. Kabantay mo sa inyong mga crush, sa inyong mga idol, bisag mga artista na siyang idol nimo. Dapat kabalo ka on sa iyang ganahan, kabalo ka on sa iyang mga dili ganahan, on sa iyong paborito nga pagkaon, paborito nga color, on sa iyang ginabuhat. Mo gali nagatan-aw ta, di ba, og mga vlog sa atong mga idol like karon, di ba, gitanaw ko nimo, you like me. O ginatan-aw ko nimo karon because oh my god, crush ko nimo. Bitaw, mo na ang ilhanan. Istoryahon ka pirmi sa kadaghanan, no? Pirmi ka, matingala na lang ka, nganong daghan ay may ganahan mag-istorya sa ako. Unya, ang pirmi pa yun nilang istoryahan is para about sa akong kaugalingon. Tungod ito kay type kanila. So, ilhanan na nga, hitsuraan ka. Ikalima, nga ilhanan, nga hitsuraan ka. Kabalo ba ka? Imo ba ng friends or imong classmate or imong workmate, kana bang mag-joke siya sa imuha nga naataraw mga deeper nga mga meaning, like bawa, no, amigo ra taraw kuno mo pero maghugot-hugot siya sa imo, like kanang ay sorry kay na fall ko. O di ba kana bang mingon tapos ang imo din tarang reaction, nabuang ka, di ba, mingon tala. O, di ba, ingon ana, ang ilang way nga pag-joke sa imo is na to'y meaning, nga kanang, nay, mga pick up, taraw niya nga. Kalan ka ba? O, di ba? Dami, manggog ka, lutuan. O, di ba? Kanang mga, tingalan na lang ka nga, ano mag-pick up siya sa imuha, maghugot-hugot. Hugot, sana, naging una na lang ako, para ako ang maging katabi mo. O, di ba, na, mga ingon ana, ang tao, nga bisag kinsa nga tao na magingana sa imo, pag naagali na magingana sa imo, bisag isa lang ilhana na nga hitsuraan ka, o di ba? Pero pag ikaw na ilhana na nga nakay gi-crushan, di ba? Ingon na ang mga strategy sa uban. Pag type kanila kay hitsuraan ka na kay dating ano, mag-joke sila sa imo, ila kang joke-jokean nga. Uy, sige na. Sus, wala pa lang kayo yab. Ingon ana, ay, joke ra bitaw. Ananaon kanila pero tinuod half meant na siya, no? Nanay mga pasabot. Kay gali, hitsuraan ka. Dili nila mapugngan gyud nga makagusto sa imuha. Number 6. Mao ni ang mga ilhanan, no? Ikaunom ni og last nga ilhanan nga hitsuraan day ka. Ilhanan nga hitsuraan ka kapag ka pirmi ka, gara-garaan niya. Diba, yung tuway na, gara-garaan ka niya. Dili lang siya maghugot sa imo, dili lang siya mag-pick up lines sa imo, kundili, hapak-hapakon ka, charot, kusi-kusiun ka, kumuton taraw imong kini, kay unroy, gikyutan sa imuha. Kakit ni mo, oy. Di ay to, hitsuraan ka, attractive ka, attract siya sa imuha. Diba? Kada bang, hapakon ka niya para gito magka-touch, matouch gito raw niya imong mga arms and mga biceps, charot. Imong mga kuan kanang or anaon niya imong buhok, ala nay ko sa imong buhok. O di ba na mga touch, mga touchy na kayo. Kay ngano, ay grabe heaven gyud na sa ilaha nga matouch kanila. Gani kay hitsuraan ka. O di ba? Mao na ang mga ilhanan nga hitsuraan day ka nga wala ra nimo nabantayan. Na maguy uban nga para sa ila pang friends ra na. Pero ang uban
maunay way nila para makasabot ka kay di po lagi dayon ka makasabot. So para makasabot ka, ingon ana na ilahang mga strategy. So dapat masabtan nimo nga kana di ay nga mga actions ilhanan day na nga attractive ka. Kung nahitabo na sa imo kung bisag tulo lang ana gibuhat sa imuha, malipay na ka girl, malipay na ka boy. Kay hitsuraan ka, attractive ka. Mura kag alam mo na. Anyway, maura na ang para karon nga video. Unta og natubag na ako si Mia TV sa ihang pangutana kung unsay mga sign kapag ka hitsuraan ka. Unsay mga sign nga ikaw di ay attractive. Unta na nakahatag nagkalambuan sa imong kinabuhi. O ako pirming mag-istorya sa inyo ha. Pirming dumdumi o kayo kalimti nga Lambo, Bisaya.